What's up guys? This is Paul, welcome to my channel. Sabado deron guys, karon magandam na ko danog suwa para anjang panihapon kay arong nagabot ni Undoy manihapon na laman. Kay arong din sa magpitapit pagpalit kay madto mo panahon guys, ang gawas ko ng palit po. Gulay. Gulay-gulayan kay arong din sa magsige karni. Munggos guys, ha sa sijang pahumo ko ng palaton. Gibaba naman una na sa tubig guys, anja. Kuang naman ni gamay dali aron sa maluto. First time ni karon magkakaag munggos nga ako nagluto guys. Sagulan na kubasa og kamunggay guys, para sa jang igisa. Gisa-gisa nga nay sabaw-sabaw pud. Kaning kamungga ja guys, Disney. Kaning kubasa 20. Ja garing repolyo. Repolyo siya guys na halos katong 40 pesos. Kay tag pila to tag pila tong kilo. 40 ni siya guys. Ngey mo ko murag repolyo salad. Magsugod na kog haros guys. Haros na lahadaan kaya parang anjaw hapit ng oras makaluto na ko. Andaman na agatan. Ready na gang isagol sa munggos guys. Di ako basa manakot kamunggay o sitsaron. Mana yung isagol guys sa munggos. Munggos na lata na guys. Dagkaning repolyo guys. Hanis silang saladon. Nagluto sa kudaan sa munggos eh. Dali raman eh. So guys, gisa na nagpanakot. Luy ah. Ahos guys. Naja lagkado. Sibuyas. Isa ko basa guys. Nunod ang munggos guys. Ang panimpla ni guys, paminta, asin, magbitsin gamay. Nora. Butangan ng tubig guys. Ang isabaw, hilig mo ganun sa undoy sabaw. Harap ni Jog, hilig po ng sabaw. Undoy, hilig ng sabaw. Ikatro siya ni magingani guys. Pero ka magupod okay ra nin Jog, di na nin sukaton. Okay ganan nung kung ingani ra sa kadad ko. Diyan magbubukal na kag tubig guys. Pag mubukal ng tubig, imo rin isang i-tunlod. Imo isang i-soko karajot ba sa ininit na tubig. Di po nang palabihan diyan, di malata. So imo rin bang ibanlaw sa init na tubig. Ano yun guys, mag-init na kog tubig. Marami guys, luto naman. Agkubasa, ilunod na natin kamunggay. Luto na guys, pang last na lang ang sitsaron. Ay, hindi naman na siya lunod lang. Pag doon na. Ano na eh. Na ilunod nagrepolyo guys. Uy, nangawas man. Daghan na daghang
tubig. Igura ba dyan mo silang ikuan guys. Mura bitag nagkuan mo kanang nay seaweeds bitaw gusto. Igura naman silang nimong paintan. Murag imurang lapuhan ba. Mauna ni guys anang gidrain. Basta kay karidot-radot to siya ilunod sa ininit ha. Wala ni siya. Dakaron guys, magbuhat ko kuandan ni. Sauce, ay dong kuandan ni ba, panimpla. Mo ni ang itimpla sa kuan guys para sa panimpla sa kuan repolyo. Na ngani, oyster sauce, damang ko ingani nga kanang sweet and sour sauce bitaw hala man lang yapil og sagol na paminta. Asin ug suka. Mara na guys. Mara na yung haloon siya guys ba. Mauna ni guys atong panimpla. Kamu ra ko bala gan sa inyong gusto lasa. Lagi tagar mo na glow gan sa panimpla. Bitaw man ang itimpla dari sa repolyo. Lisod po ni matay video ko ano video man. Bitaw mara ni guys. Kuan guys isagol. Bala kog magkinamot ko kay nang huna man pug ko gahapon. Gahapon na bitaw ko nang huna bitaw guys. Nagluto gud ko di simpre nang huna ko. Ano ito guys? Mara ni siya kay arong nami pang side nga di makakaagdaghang luto. Makakaagdaghang rice. Anara na siya guys. Mara na. Ganara. Ilawan. Oh, pwede na ba? Naman ni siya guys kay maglagaw mo ni siya kay igura mangipain tanag repolyo. Kami. Hang siya ba? Pwede paborito mo hang. Pwede po nung mag-ibog na niya. Huwag ganahan mo. Guwat na lang ko undoy guys. Yung gabot sa manihapon na kayo. Manglaba po ko daan yung nagkapos. Sa isang uniform. Kabusog. Doon hindi makakaagda ang luto. Diyan na sundoy guys, insa nagkantakanta man ko, wa ko kamati nga ni abres portahan. Kay dari ra man ko sa kwarto. Danatihan ko kay na may nanimaho ba murag hey baho. Akurat guys. Ano po nang berit? Sir ko kinahina kanakanta man. Ya, tong ko kurang na kaya pag breaker. Sa kining li man. Dili ko kay mura man kog nailaing baho ba. Ijang baho. Ambi ko rog isa kong kaanan pag ngani. Jang gitilawag hang gulay guys, insa? Dami. Tama pa ako naghimog nga ni. Karon pa ko tiwagin ng guys nga. Repolyo nga. Nay sus. Wala may sesame seeds. Di naman kinahanglan og naa basta wa. Basta kay nay lasa. Hey guys, mali ako nung kanan sa jaban kay na may operation karon. Operation laba. Magkulata mi ros labunan guys. Natin jo guys. Ay, daragang gibubuhat ganiha guys katong gisalad na repolyo. Templada na hot sauce o oyster sauce. Anja ag munggos nga ang gigisa. Let's eat. Dasa mi dares tikas sa misa guys. Kaya mo pa rin araw-araw pa rin makanan po din naman. Sayawan guys. Wala may sakin guys. Ang dalawa mo dyan lamay kayo. Nagumot. Nagumnom guys, murag bagong ano yan. Mahal ko na, baka itong harap mo rin pa. Repolyo. Ay, bagong nyo, benda. Ay, tayo sa kabuo. Ha? Repolyo. Dito. Lako. Nga ka na ka? Katong harap mo ni, 40 pa. Kapila pris. Mahal lagi, ako basa gani nga Jess, mas paling 20 sila. So, Jess ang parang amang gamad, 20 sila naman. Oh. Kasi kadsa ahang pag huli din, di kalong pa ako nakaluto, munggos.
Ang maglutog munggos guys. Latan lang ka guys, murag ganjar dyan, latan lang siguro ba? Ngayon na na munggos, dugay pa man ka dinala tag happy. Karam ka nang ipang. Yung impas agad na kahit sa ni guys, hindi ka na bumunggos. Dati siya rin naman sa mutog. Hey guys, medyo video ito na. Kuan na guys. Alas 10:34 na. Papay pagkamana mo pang labam, pagkamana mo pang hay-hay na. Dali raman mo pagkadyo guys kay nagsindahan kog sabon, nagsindoy pa nagsindahan pagwaswas diretso po daw hay-hay. Ang kalgi nagpalabi lagi pagkanta. Nahinadyak man hinon nig pagkanta gabi na pakalaba. Dali raman po naman kay sindahan kog sabon, sindahan pagwaswas diretso po hay-hay. Ngayon ba guys nga. Ako ran tay magtiwas kay ikapoy naman kuno si Ja. Jari maglaba, jari mo iwas-was na, ugo pa na tabang, ugo pa na man atong karon. Rahuman ako ron. Siguro siya pero maman. Was-was na guro ko ron. Ya guys, musta mo talaga guys. May lingaw na dyan ha. Hindi na. Sa lang nasod. Shout out din ko tanan sa tanan karon natin baya. Wala ko maka-live guys kay namo ko kanunay magpatugtog. Ja, timing ko da sang adlaw nga way nagpatugtog ba. Atong naka-live ko. Manang pinakalitan ng live guys, buhay magpa-sound kay para makakuan po ko. Da sa katong ang recipe ganda ag nay gusto mo luto tilawil naman pud guys. Muluto. Buhat. Amo buhat. Muluto magyapon kay hamon tong gilapuan tong repolyo. Basta mao na marot yung panimpla, unang may hot sauce, da oyster sauce, butangan naman ito kaming suka. Kapoy ko lang katiyari kaya di si Mikadyo, sunod-sunod sa kasimana. Madali ang trabaho pa. Tapos, kuhan, lunes na mas Webes. Nagkuhan tumisagdan, nagbutang ni kuhan. Wah, ni duty pagkalunis oy. Eh, Wah, di ba 22 nagkuhan mo, nag-shot mo sa kuya mo Chinese New Year. Lunis, karong 23 wa ka ni duty. kahapon o karon kuhan po guys, 29 floor kaya kami kalulod dito sa mga sa tubig, sa mga tubo. Kaya na mag-step plate. Magat kadyo. Kahapon yung building. Ya, kaya pa ba? Kaya karon guys. Shot ko eh. Mag-shout out ah. Mag-shout out may gamay guys kay katungwa kapas ang vlog, awas ang live. Shout out kay Ate Cristina Yuban Royo. Ate, kumusta magaling sa Canada? Okay. Shout out Ma'am Luluman din, shout watching from Japan kanunay daghang kadtong salamat ma'am. Nawahira man sila sang kuan pagpango na sila diha. Okay kay Ate Ate Isabelita Abibas, ug Ate Salvi Aranas. Si Ramil Kuray Vlog, si Kuya Ramil guys. Kailan day ka niya? Ha? Nakita na lang na? Kailan na? Liwat man day kang tayo mo disto hehe. Liwat ra kong lulog panit kay puti na mas lulo pero wa ko ning liwat og naong niya kay basta mas lulo tas mo tug ilong. Shout out ko kay Armando Botel. Sure. Shout out na mo kong galingan. May badet Burato Plurano Family Vlog guys, pare po kong duaw sa patag sang auntie guys. Sarang buhay-buhayan pud sila gamay madungan isang kuan subscribers. Madam Catherine Coray watching from Kuwait. Ang mga pamisilingan guys taga Alicia. Oh, shout out kay Emilos Mejias. Ma'am. Ay ma'am, musta mo yan ma'am? Ikaw sa mga anak ma'am. Gusto mo maliha. Ma'am Kay- Jocelyn Yo. Kay shoutout kay Agnes Yo. Jocelyn Yo. Jocelyn Yo. Ma'am Jocelyn Yo, daghang salamat ma'am sa imong pagtimbay labi na sa dini mo pag palabay sa harang. Ma'am Pili Okay. sa taghap. Agnes Akaso. Gay. Agnes Akaso Ranili Duyog. Okay. Kato kay mo man ang uban. Bisa ka yung bukas. Paut nang tapod ka. Tuban ang nakakana ka ko. Diyan sa among kinakasgan nga butan kaadyo nga among igsuon ni Kristo. Mura dyan may pinag-igsong guys sa kami nagkaila. Si Monica Yugster, watching from Switzerland. Amping mo diha kanunay Mons, laban sa imong pamilya. Hey Mons, musta na Mons? Ja, Ma'am Jeremy Katubay, tasa ba ni sa kajagpuan? Tadi, message na. Okay ra ni tamo kapaw kay ako kita jud ko sa mo dito pagkasauna ninyo gipuyan iwan ka. Tamo ka po sugad nga nagkamo na ni Ondoy mo na sakto pa basta tamo ka sa nangalaga imo pa mo na tinuod nga imong gimahal.
Wala ka man tinuod nga gimahal ka. Namara pamalihan. Kan kadtong salamat, Madam Cheremy Katubay. Ang pimpon mo diha, gwapa ra jud gihapon basta way lain katapad. Agnaw mo lang nagplanggana. Gwapa mo ni Cesare gwapa sa pananaw guys. Libat man ka. Ma'am Jordanita Martinez, salamat ma'am. God bless you always po. Ate Lourdes Saladin from Japan. Maulag itiin sa kanina mong pagkadayat nga magsige man ng pagmikaon. Shout out mo ni Ate Sherry kahintong Ulrich ang pamilya diha sa USA. Ampi mo kanunay diha te. Dapat tatay nga pohon, magkita-kita ta pohon. Ma'am Pili sa Taghap, Ma'am Silvana Pitalyar, og ni Jordanita. Ma'am Jordanita Martinez. Og saan mo kinakasigan na si Ate Sherry Sherry. Ulrich. Ate, pinakanunay. So to og katong sa taga Ligan nga si Ma'am Pasita Abilia. Kaya kadtong salamat ma'am sa pagtimbay sa vlog sa nga adlaw og sa Joan TV Channel 28 nga taga Plaza Masbate. So guys, Yung si Bella. Ang video karon kay gabi na po. Bella po. Ja. Ano may kutob eh. Bahayan ako may ugma na may operasyon po. Wala dyan. Baway na po kasi nana po laing operasyon ng bapuhon. Magdandagan ko na may ugma po guys. Ug na kamatag sa dyan. Dagan-dagan ko ito no. Dagan-dagan katong salamat guys. Ano kanunay pagtimbaya. Hindi mo mapuhan sa pagkanasa mong vlog guys. Bisan og ginagbayaran na istorya. At least naka-communicate gyapon ko ninyo guys. Salamat yung tanan o madyong gabi eh. Ng gabi, good night sa tanan. Madyong oras sa laing tibok sa kalibutan. Laing nasa sa kalibutan. Medyo makalimot sa pag-like o pag-share guys sa mga among video niya. Medyo lang pag-iskip pag mga ads tanan kay para di ko magamang mamiso. So, salamat niyo tanan guys. So, dahil good night. Peace be with you all always and God bless you all always. Bye. Bye-bye.